magpaabot ka no sa kamluoy na ako, Stephanie. Sure ka, day, nga nanguyab ni Mus Janus? Wala giday. Unya? Nga nung man ni mo sugta? Ako pang hunahon day, uy. Kung angay ba na ko siyang sugton? Sus, uy, pagahi-gahi man sad ka, uy. Kung diri pala na nanguyab si Janus nako, na, way kang istorya, ako dayon ang sugton. Day, Yvonne. Steph, dugay-dugay naman yun nga nanguyab ko nimo. Ang tubaron mo, huwag ito'y pag-asa, huwag ka maluin ako. Kuan, Janus, kining... Maluin sa taon ka na ako, day. Suktan ako. Mahal talaga ka. Bitaw, uy. Ang tinuod. Naluoy na bigit ko nimo. Kung si Bot ni mo ipasabot nga uyab na ta, ha? O, Janus. Oyab na ta. Salamat kay Stephanie nga gisugot na gyud ko nimo. Salamat gyud kay ha. Uyab mo ni Janus Gaw? O, gaw. Yay ka! Naon sa kagaw? Aksyo ko kabalakan mo na. Ngano man gaw? Tana ka. Lakiro mo si Janus Gaw. Ha? Lagi! Basig maghilang ka sumabot ka, ha? Dili tingali na mahitabo gaw, uy. Minaw din ikaw. Pagandar mo na ng panyo para pahin si mong luha. Mo ba? Mo rin isulti sa mga gagaw rin. O, Janus. Nya, tungsa ka. Ibinuanga na ka to eh. Basig maghilak lang ko sa umaabot, ha? Kaya naghanday kag uyab. O, taon dayo eh. Sila yung uyab ba? Ikaw rang babae sa kong kinabuhi. Yan, so man. Oh. 5 naman kita ka buwan nga manag-uyab ta. Nakadungog ka nga may lain ko, ha? Wow. Og, salamat kayo sa mong love na ko, Janus, ha? Love kay tika, Stephanie. Di may tabo nga ako kang binuwangan, eh. Oh, gusto di. Manglaag noon ta na. Asa man ta? Mga untag quick-quick. Sige. Kay dugi rin sa kung makakaw na quick-quick. Abi na kung di ka ganahan ng quick-quick. Ganahan, uy. Ganahan eh. Mga yung paborito na ako nga snack sa nag-skwela pa ko. Oo ba? Sige mo, kaon pa. John, ang cellphone, o, ni Bagting? Oh, ako alero. Abi na kung gimuha. Imo lagi kipang imong cellphone. Kinsa man din nanawag, ha? Janus? Kuhan kining... Uwa, malagi ni mo to baga. Basig importante ito. Ako rin barkada may nanawag. Samok-samok lang to. Dili to importante ay. Sige na, mga umpata kay lami pa kay iyang suso. Ay, inigaw ko man nato og kaon. Muad to taglaing lugar. Una ta mamauli. Bago lang ganito nagkita. Nanawag ba dayon ka na ako? Ako lang gi-check kung naabot na bigay ka sa inyo. Dili pa lang dugay. May noon. Baya, sa may
Unsa man, nalingor ka sa atong date ganina. Lingaw kaayo. May noon. Pero maulagi. Quick ragi ito akong nakaya. Sabiya ka, okay ra gid kaayo nako dyan. Huwag gini problema nako. Ang importante nga magkauban ta. Salamat, Steph. I love you. I love you too, Janos. Ha? Manglaag ta? Oh, Steph. Asa man ta? Nanawag akong mga barkada. Ila kong papason kay nagduwa silang volleyball. Maong kuyugi ko. Oo, sige pa. Miss Janos, nag-busy man kayo sa iyong cellphone. Sugad pag-abot na mo din yun. Bay! Kinsa mo ka Kanya na? ka na, bay! Duwa na, bay! Oo, bay. Steph. Dini ka lang ha. Muduwa lang mo ka diyo. Sige, Jan. Kay mo tanaw pa ko sa inyong gawa. Nabili na din yung cellphone ni Janos. Ako rin ibantayan kay basig punito niya ni. Uy, hala. Ay na-text niya. Vince ang pangalan. Iya tinggal yung amigo. Oh, nanawag na yun. Ako rin itong baguan. Pero dili lang ko matingog. Hello, babe. Asa naman ka? Nagpaabot ako nimo sa tong abutanan. Asa naman ka? Babae ang nanawag ni Janos. Ang gabi, pagyan ni. Kung ba, nagbinuang si Janos na ako. Steph? Steph? Muna Jan. kami mo guli ha. Oo, sige. Yun na, naunsa mo ka. Ha? Naunsa ba day ko? Mura mo gulo. Gikan ka nagilak. Naunsa ka? Wala, oy. Gisipon ko. Init magod kayo pagpaingon na to ganiha din eh. Mau ba? Sige. Muna ko ni mo ha. Sige, Jan. Sundan ako siya. Nara si Janos. Muna siya doon ikihuan. Dugaya ni mo, uy. Sorry kayo. Dili. Si Ivon. Si Ivon ang ipakikitaan. Janos! O si Ivon, di pa sabutin niya ako nakita, ha? Kuan, Steph, kining... Ay, babe, sultihi siya. Babe? Isa ato pa uyab mo? O ikaw ito nanawag ganina sa cellphone ni Janos, ha? Salbayes ka! Salbayes ka! Salbayes ka! Salbayes ka! Ba't yun? Di ka na salbayes na ka? Gusto na lang! Ikaw manood at sabi mo ginayong ito kumang akong uyab! Aray! Aray! Ikaw na lagi mo, anak! Gusto na! Ikalagay mo ba nagibuhat ako, Janos? Ikalagay mo ba akong gipasakitan? Sa ilo alam ko, Steph. Kung saan man ko ito, nagkasinabot lang yun. Ikaw sa Bebon! Abig ka kayo ta! Pero ano yung mabaling kibuhat ako? Sorry kayo, Stephanie. Nahigugmal ako sa imong uyab. Okay naman ko ba nga duhatas kinabuhi ni Janos? Suluha diha! Karon kinagkasinabot man mong duha. Ako na lang mo palayo. Og salamat na lang siyang pagtuntun ako! Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap. Grabe kasakit ang akong gibati atong tumura.
Magiluban ko sa suod na kong amiga. Kaninyo, Janus and Givon, kung namati man mo karon, manghinaot ko nga magmalipayon mo sa iyang kinabuhi. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN.